Matod pa badsok, ang tanang tao patas, equal ang tanang tao. Pero arita estado sa pamilya, labaw ang amahan sa anak. Gani diha sa Biblia na San Juan 12:49, ang amahan matod pa sa mga iglesia ni Kristo, labaw ang amahan kay si Kristo gisugo raman sa amahan. Nya sa Exodo 3:14 badsok, bag-ong mayong balita Biblia, ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako maoy nagpadala kanako. So ang pangan samahan badsok, ako mao ako. Samtang ang nagpadaan niya, ako mao. Unya badsok sa bag-ong tugon San Juan 8:28, busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaloan ninyo nga ako mao. So si Kristo day maoy nagpadala samahan badsok. Ang pangutana badsok, kinsa man gyud ay labaw ay ning Kristo og amahan. Salamat kayo Michael Cabonela sa may nimo nga pangutana na takusan na itong matagad kay lagi. Ang atong pagpanudlo may tungod ni Kristo nga siya equal with the Father. Sa Atanasios mingon nga the Son, Jesus Christ, Filius Jesus Christus, consubstantial with the Father. Meaning whatever the Father is in nature, just the same as Christ's. Munang consubstantial with the Father. Pero klaro mo kayo nga matod pa Juan 14:9, Juan 14, sumingon si Kristo nga, wanto ko sa kong amahan. Kaya nga amahan, labaw man kay kanako. So, klaro, di malalis na. Nganggon si Kristo nga, ang amahan, labaw kay kaniya. Sa 1 Corinto 15:18, nga higatugyan ni Kristo ngadto sa mahan ng isimbahan. O ang amahan moong pangulo o ulo ni Kristo. So, klaro gyapon na ang atong Ginoong Kristo ubos sa amahan. Labaw ang amahan. Na mo na nga sa unsang pagkaunsaa nga mi tudlo man ng Iglesia Katolika nga Christ is equal with the Father. And that is contradiction in term. The Father is the beginning of all creation and creatures. And Christ, inunahang bunga sa mga kapangbuhatan sa Diyos. Sa ito, pabinuhat lang sa mahan si Kristo, matod pa nila. way galamhan o kusog ka ng pangangkon sa mga Katoliko nga si Kristo equal with the Father. Atong i-ditso pagtubag nga si Kristo dunay duha ka kinaiya. Ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao. O mo na nga sa balaang kasulatan, gipaybaw kita nga ang Diyos labaw gyud kay sa tao. Ang Diyos labaw gyud sa tao. Pero doon na may pangangko ni Kristo, unas tanan nga si Kristo moong kamatuuran. 1 Pedro 2:22 nga si Kristo way bakak, way buling nga niguwa siya baba. O niya, ningon si Kristo, manang purtigon sa kuwas mga Hudiyo ning isulti ni Kristo. Matod pa ni Kristo, kung ang amahan makabanhawg patay, sultihan ta mo, ako makahatag kinabuhing dayon, niya itong gustong akong himuon ug hatagan. Ang tanan nga mahimo sa mahan, mahimo nako. Ako makahatag kinabuhing walay katapusan. Ng libawat sa malibot sa mga Hudiyo pagkadungog nini nga, grabihan yung panghangko ning tawana, is the greatest impostor this world had ever had. Morning labing bakakon sa ng bakakon. Imagine gi angko ni Kristo nga ang tanan nga mahimo sa mahan, mahimo niya. Ingon sila di mahimo ni Kristo. Kanang pangingon ni Kristo nga may tungod sa adlos panudyo way nahibaw, bisan pang anghel, bisan pa ako nga anak sa tawa kay bawo. Oh, what's it about Kristo? Muna nga namnamun tanig tubag. Nga sa kinaiya nga tawhanon, yes, si Kristo ubos sa mahan.
Hope 33:12, ang Dios labaw kay tao. Busas pagkatao ni Kristo natural, ang amahan labaw kay kaniya. Pero sa iyang pagka-Diyos, ningos Kristo, tanang mahimo samahan, mahimo nako. Muna nga nasa Salmos 89, 809, gibadlong sa Diyos. Siya ray makabadlong sa bagyo, pagpalinaw sa nagbukal nga dagat. Pero sa San Mateo 8:26, 28, namadlong si Kristo sa bagyo, milurang, linaw, kung nalinaw ang dagat, mihunong ang bagyo. Marang, action precedes nature. Kung unsa gani ang kinaiya sa usa ka pagkamao, mailhan din nimo pinagi siyang buhat. Ang langgam, ang iyang pagkamakalupan, mingot ang langgam na. Isda ang iyang pagkamabuhi, magkalangoy, mabuhi ilaw sa dagat. Manang the very action of these beings tell us what they are. Mosa si Kristo, nagbanhog patay, lakaw sa dagat, di man mahimos tao. Kaya lagi si Kristo, Diyos ug tao nga matuod. Juan 10:30, mingos Kristo, hibaw mo, ako nga akong amahan usara. Muna, paingon ni Kristo akong amahan usara, nangulibahot na santing kuis mga diyo, pagkahambugiro ning tawhana. Amot ni pasabot ni Kristo, ang kagahuman sa pagka-Diyos amahan na kaniya. Kanang iyang pagkasinugo, dili na sabton nga siya ubos amahan. Kaya naman sa Isaiah 45:11, nga ningon ang amahan, may tungod sa buhat sa kong kamot, suguan ninyo ako. Nakaroon ko manugo ta sa amahan. Ningon ta amahan, Diyos sa mga Yahweh, grabe kay kong sakit. Ayuha ko. That is a kind of command. Pero nga lang nag-supplicatory command. Nagsugo ta. O niya, nalabahon na nita sa amahan. Muna nga, ang atong Ginoo gitugan sa kasulatan nga siya Diyos. Very clear and candid, the Bible says that the Father is no liar. Mabasa na to sa 3:4 sa Roma, pasagding ang Diyos, mapakita gyud siyang kamatinuoron kay ang tanan tao bakakon. So ang Diyos matinuoron. Mao na nga ang Diyos mi paybaw kanato. Alang sa katawhan o sa kabatang lalaki ihatag ang kagahuman na ibabaw kaniya. O paganganlan siya amahan mo lay katapusan. Diyos nga gamhanan kining bata. Kisa man ang santo ninyo si Jesus. Ya mamakak na yung Ginoo nga kining iyang anak gitawag og Diyos. Di man mamakak. Kadtong mo dumili sa panultis Ginoo, mo na namakak. Kaya ang Diyos di man mamakak. Muna balik ko na to kanang sa 1 Corinto 15:28 nga itugyan sa Diyos ang iglesia nga to samahan. Ug ang amahan mo'y pangulo ni Kristo. Ang buot pasabot niya na the hierarchy of governance. The Father as the beginning and the Father Christ proceeds from the Father. Nga ang anak gikan sa amahan, pero gikan sa amahan nga wa say sinugdan ug way katapusan. Mo nang the hierarchy of governance at tugid sa amahan. Pero dili sabton nga si Kristo nga ubos pag dumala sa amahan. Dili na si Dios. Kaya ang kasulatan nagpahibaw gyud nasa ditso lang. Doon na po tayo mabasa nga si Kristo may angkon nga siya Diyos. Nasa Pinadayag 22, 13:16 na yun. Ako nga Alpha Omega, ako mo si Kristo, nga nagamando sa mga anghel. Sibug tagamay, 21:6. Ako nga Alpha Omega, kinsa man si Kristo. Ako magahatag purong-purong sa manananaog, ako mo ngayang Diyos, siya akong anak. Si Kristong Alpha Omega, miingon yun, ako ngayang Diyos. He claims that He is God and He is no liar. Muna balik ko na to nga, kanang ingon nga si Kristo nagisugo, ang Espiritu Santo gisugo, wa na magpasabot nga dili na Dios. Kay mismo nga amahan nagpasugo sa Isaiah 45:11.